kemarin nakuran kami ng tayo kaya kamarin bay. Sekarang untuk tayo kaya yung tawag kaya ng mga kinagyan Korobu. Naroon na sa tayo. Ayaw tayo asan binayo pekari sa mga Korobu banang tayo na takaan mo ay yung tinurong araw rin. Ang karawan na iyo sekarang bay inakuroy ay nalo naroon ang mga baranda area katiya kinta tayo ba na mga kinagyan takapara-para ina ng tatay kay are mo ang tatay kay sino mo ang kahit at tiyato ay maging kuray ng tanyira are ako na nga tumarunong at kura-kura na kuya kante kare siya is mga yamon tayo nakakawak kaya ko na siya asa ko na nuri ina ng tatay ay sikataw naman ako tawari asan umuko ba na inangat itamoy at katitay ari karawag ginanong tatayay pagkanoon na rin ako ng kabukanak o nurak ginanong tatayo haring tamaro ang dukuroy ginanong tatayay sa mga wari asan umuko ang tatayay naroon na asan tayo natin tumisinari sinabubusi pati aswa na katabua takadidiyay, panakabukan na agi, bugin tawa. Nagkarawan tis mga kawag, nagkarawan na nakantar nga tiyatwa, aliasan karawag, yay, naroon tatayay. Mayroon sinabubusin akong tiyatwa, panakabaya, nakatabua. Kung katabarantay, panako na nibukan na. Ibugin tatakaan wayan, turong-urong arari. Asag na ba singaya? E ako na nabukan na ibugin. Ano nga kinakatikari siya? Dahil, ganong ko na nakabukan na agin, dahil nabubutak, awagi kakawag. Ibugin tatay-tuwa na matuwar. Maya sila tataro. Tatay-ligay, ano mo siya tiyatwa? Tayo nakatabua. Tito po, yasin ka tiyagay. Mana-mana na, ano-wana, ibigin na. Sarisilan, naratatar. Tamarari karawa, sinakoyin, tatay-ligay. Madanano rin na natiyatwa. Ako nakatabua. Ibaranda, ay akabuha na agituin, tatayay. Patitabuhan ako na andi ka ba? Tatabuhan ko susibugin. Ano karawagin na ikanakakawag, ibugin na namagit ya kare siya. Mayroon na bumusin ako yung tawa. Ako nakaruwa ba yung mayakoy? Ano katabuhan? Ayaw tawa ibugin. Kaya yung tawa tatabuhan ako susibugin tayo. Ano yung tarong mga kawag? Naguraan ko sinakot yaswa. Mabuning ko tumuha. Ato ito kita yaswa. Dabuha, ang kapaya. Takadidiyay, panaman na. Ako na rin sa nakantar ngak. Ang kapungan na agloy. Ibugin na ng tawa. Akawag. Ronnie, agyan na karawag. Inulon. Kaya ang takadidiyay. May agyan na kapungan. Buro, natayan niya po. Paano ko na tawa? Di matuwa. Nuot at yun ang kawag na koin. Inulon, kuroin. Amtan nila Diyos ang mambayin. Noon nila Joshua, inano na karoon na ba? 2 week, ang kawag ay, Puntay Joshua, katakaan mo ayag ay. Patulong ang kawag tuwa ay bukim. Mana kayo nagyamat na ko yung Joshua, ano po ni Manayam tukwawa.
Abang singko dia tua. Ako na ni kayo na matayra. Mentok wow. Buya. Sinakoy may kayo ni Panara. Ay kami ang ori. O ay kakitaw. Ara mo musiba ko biya kakay. Nakon na lang dia tua. Pasakani ko ay kayo. Sa kindoy layra. Masinakoy marana si May Yesu. Amen. Sa nga mo bayran kukuray tabara kam minayay kam nataguyay kam day sila sa nga bayran sa karabara berestens nakakatabuan no kakapayan de parantayin kaparabara gi nakabungan akiyay yo sa kisinga ya me ya kakapayakin na ba kaukagin din anday tagin detayay sa punna nga na panaran ka mauri ko no sumay ko tabara kung mamata kuya yon ng buya, inanon ng mouse, ato ang titabara, titayay, saro kung tukuro reben, kakuawakin, tikatitayay pa, inakurya gireben na, sa pusumaya, ara beresten si Ngaya, bugin na binong orong araw ko, beresten sa puna, sa pusiya pa kain tawa, ayarare, yayatas, kaya may mua may kayo, sa katikero yan na bagay pa, yaugi, subatin mo, tikero yaugi, takataytay, yaugi, takaparaparaan, ito yakan na kayo, sa pusmaya, beresten sa puna pa kain tawa, yatas, ngaya tawa ra mitas iya ka makurya na beripen na makuro yaw buwag na bet yaw kita kadayday yaw kita kaparapara wa metodo min demewa iya korea iya ya korea king kay rebenin te tapon ka para ay kete the stage po way bugin na milong tapi ang kain korea gide Tinua metodo amina. Tegeroy, yauki takatay taka para ke. Tayi kiyay. Ngayari bukin na minong orong ora kam menay yan tayi kiyay. Mawanta paranda kam sumayak. Asa upoya tinua metodo amin de mewa. Tegeroy, takatay tay. Roy, taka para. Kam na ba? Kam basin na para beresden semebum. Ante tayi asa pusmaya doron dikira ke. Bukin to korana yanene. Imay na nawag ito wag. Kampasin na
Ngayon sa Busmayad to combine may Korobu ba kana ko kunay to korana tatay di kay kayo ka sa Hey, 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 hey. Hey. era po sa Karapaya kain de sa ngari pairan upoya de tabara kami na yay arara pa kain de kare sa may Korobu to combine ibugin na mirong korong mamanang kanya kang to combine ah detayain kanya sa rokon de kaparaparaan na sa kaparaparan tayo digay
Kami era kam day sila yon online o ngayon ka saro ko mera iruan de tayo kaya yung kami era kam mungungura. Idari kira na ben tayo kaya kampenen busmaya ke maawan de tens. Am kunan taka roy an de tens yo. Tayo yo sa kukurin busmaya ra sa kapara-para taratake ang iroy kana kamsuay kina. Ngayara media tarekta na ben de mission. Sa kukurin busmaya ada ngaya na rigi pa nga tisete ibugin Jesu amen na nate kada pwede baypara. Pwede baypara. Mga tabay parang singay ang ayari na inatake na kyo nakaparagin to wiki ay nuwa to wiki. Mayroon na naturot Yesu ay mga ulit taratake. Ngayari anang kanya ka nga erang inikinagi. Saan magurin din tirari. Tapon ka na ko pa na ay mga magurin na natapon ka na ko pa na jeron ka ispong naroon na yatagi. Yon ikidibes on tapon akong John Nap. Nara pa. Masin na po sina kaugiran titataro. Main muna kinay hindi tapora kami na yay. Epun dia iba sina mga pusiyari kit Yesu abe nakakapaya mo na gina. Imain na sinawagin ako na rimin. Mdara ba saka katapo tabe wa titikan non ka kay napapun dita para kami na yay. Sina kaugiran dita taro waririk. Sa po peragin tataro. Aswara mo ndemaka repun nam teka deteka. Tairik yay tamero sa pusigo pa ko nakakapaya am turu amangori. Taratake ang iroy. Kapayay pahin katangtang rikit tuwe Bahay ni kaben ya kabungan nagi. The life na tari ro mane ra keto ari sira na ba yon the life na ben detayay. Kakapayaya na bet yaso na yememeta kun nungungura manam tek. Ay bundara ko ra kya ari ke ro yan detay kya ya raidwa kya ari ke ro yan na be. Suring yan na ben detay kya kakapayaya to we. Roni ra ni kaben may muan na ni karo kato ginatamera pasana koim. Ro na se may Yesu. Amen. Era pa sa busiyang kan kandoron dikira ni kabene. Combine pa sa kanakwara theme song para the theme song sa wagin na bang kan na para na dikira kaya re
Yesuin na uso Anda patay kina Aran Yesu Taikin na yon imeunga Sutani kawai Nagaruay Yesu Ayaw ni Bene Yesu na uso Anda patay kina Aran Yesu
Mic test. Mic test. Sa pusi ami nanorinano ibukin tayo kiyay. Ibukin te tapi uga pay kakanga kana kurawa giri me sa sumaya rin tayo kiyay kain nararonon dikira ke mente. Ara sarire mente Korobu STA sarire inte tayo pa anak-anak ko to korona kunaya. Sa pusi on bu sumaya pa. Akan wat temere nan tayo ngayare giar ko kuresiran tayo ya ke metu pa kam tayo dikit jane de punte pain norak ya roy ibukin meura ngayare kata ka meterau meta ko meterau on tita bora kam menaya sa pusi maya ra sarire may Korobu to presku pa anak ko main kana ko kunaya to korana temere nan tayo kam dara pa sa kasuka tapi wad tayo tayo an kakantan nga tuta na imain na ng wakiro ito wak. Ngayarit, kapo niya ipagin bayan kapen? Gira ka nga ku waspari sida kito putaben kan nungura patira kanuan tayo kiyay Korobu For Christ. The Korobu For Christ puntekin na ni Yesu Kristo inanon wo wat wigere tira kiyay kemen tayo kiyay. Ngayari kikimay tayo mistemuan tayo kiyay. Emawa ante tensi kana ko kan memeta ko sumaya ke metemuang ada to kurai ande sira na ba di online tabor kam de sira mayai kam dapa sapa sumaya kain te rasari dei tai di kai kandap Yang
Ay main da swagin da tayo kayo ano pa kamo panao kan kawasan pa mi kano pa tayo wari ka panao sana katayan ira-ira kita utan. Kamo panao may kan? May yan the tent kamo panao. Ang kami kan kami na yon to puno kamo panao ke? Ay harap. Ayo, teman ko ikan tiaga tayo bunti teman anak kami udah kami ada orang kini kami ika kamdo ko inanon tayo dikay yung kami ada kam taga tayo untuk punot nungura anda benar nama udah tayo dikay barang na benar kami ada tahu kami doni dari online yung nara YouTube page ani Ob Jano Kiribas karena apa korong konten page ano kung ano ba sarga na bang kandirong minta tayo dikay ang ko yan Kumemata ko yon na Facebook, na page sa ko nang natay ari Adventist Soap, sa kunan de na pangan ina nung tatay kayo. Sa kalaw taga tutan na ko mi kami na kamungura de riyo, bayay taka tutan ang nan tay kayo. Ide gede ma bay karik ina nun de tapay nito man may karaoke may sa kalaw taga na arakanta ni manakon de kinting apong anda mga iring kami na kamungura yon panan Op Radio FM 89. Mga yan tay kayo nga sinang mo na ko ang orangan, dira pa ba? Yaw Deus sa'yo, Deus sarang ini bu. Puro ini Deus ay. Ay kakait orang di presence payasan ka ugya. Naro na. Yaw kimero. Ay mamata tayo kayo. Namuna auta takaro ay bugin to wari na bay. Diyan na bayo ni ko tagi may tuy makarawa. Pandata tayo buginan ka to tayo di puyin mawa to tayo di kasi na meroro yay. Yan na tayo ka Deus. Wala ni kakawag. Sinone ka nori ay na presentation tayo kayo. Ikay takay sirandro kang ara theme as ko sinako ay nanon ara week kayo. Babugin tara. Kana mimi. Pata kampeta ko nauro kampeta ka kami na namiyaw ka magkatay ba. Ay takay sira. Nipong ayo. Ay takay sila tayay. Kaya nano. Tetay diyan na ba yo. Nori ba ay garik. Diyan na ba yo. Tibuwa ka. Konor yang kaya po sa mata ko na imanya ina kumbayo yamimi be mga kato kadep ya po na batitaw ido ya kani kini pas konor ari sinonor ya dami ya kani sinan wa po na batitaw nagyakakira ginda kawai kani kini pas aro ko na bantaman kan man ay kaya ko sa ba samarang kain turo to wan siraran kasi ano bang naron na tagin na dapay para on tatay kayo sinang mo na rawagin kanin kanuan takay sirandoro ay pun panawur gini kamawur na ko mi nanon tayo kayo kanta ni ba Yagi mata buah ka. Doko minta tadi kay. Ay, takay sila duro. Diyan na bayo, yan mo nang nakiraw. Ako nung yang iya matangkay. At tapan tara-tara ibaway kariki. Yan mo nang nakoy ya. Diyan na kukurak. Temak, tiyagya. At taka naman tapong nga ng abong bay tala nang irig. Nakoy ya mayaw su, kaya kurak na tayo. Ano tapay ya? Nakalagay takanta nga nang tayo kayo. Saran nang takay silandoro. Takay silandoro. Nano na? To akiabong na ibuning ngayrang kay takay silandoro ndatay ay kasyongura ay kasimata ko yan ara YouTube live sinanon ndatay kayo de Facebook akiabong na ay takay silandoro ngayrang kay takay nandoro yar ko na batugin no na ba tira ka no ndatay yar ko tira na rigin ngabong tira nang digin diyan na bayo si pakatigya yang kay si pusin na ka ni kangay Sinakuna ko ni kangay, datay di kayo, sakya tayo pa sinapakatigaya. Taputan naman ang datayayo, sakya tayo na ba? May nakon tatapura. Ikaya taputan naman din anong takawawi matuwa ng sensyon. Sakya togin ko akyo katakanta ng ayo. Bakonorya, kanana po ko naman may,
Ono buitabun na uri kay. Ang kaya ako takay na kita, wa buitabun, tini buitabun, na buitabun. Kuna mangar ko na banayo. Mangain kay taray ang kay. Ono buitabun. Nano na. Yan ang nuwari kita tay. Yan ang nuwari kita tay. Kanaro na bata sinara ko nuwa tanga tibubwa. Ngai wo tanga wo bimaro. Akara bata sipitabun de kita sinara ko nuwa tanga tibubwa. Sinara ko nane kisaki. Ayo ngai tawo bimatawa na century. The 21st century. Sila ko na ko tawo bimatawa century. Wo tanga wo bubwa. Daw yagatan. Mayamon nan kanaro ko kay pai kari ki na bayu. Seriya ni kalawani yang o yang kay. Sakiri ay memero ingay men na mamal ka na yaron na nabong nuwara di akin na Yesu main kina million na mata ay akan natakan ng antetayan na rokoro million na mata at tapin kakaya ka ng antingapong patira tapos na sila kita kayo yay tiking ako na kaparo ng kuha ka ng antetayan na rok tawaro ka matoy yay tiking ako na kuha ko sata ka ng antetayan na rok yero santa kita deso ay bukira ay kay pai karigin diwan na bayo o kay pai ka nang kakawag pa sinariyan ka para na ko inanon na ratapuin mawan tayo ari mo man titayayo kunoya ang iyang kay deboto na mata anak ko na kumata mobile phone ta internet ang iyang terorong kay daya ito kinukagiyog ay teroron no barak babagin tera kukangay tatarapon. Ang ina, yagi concentrate, yakangay. Ni paparak. Ayo, kanuan, takawawi matawanan sensori. Ayo, tapain day taki kaya, tona na ko tiyon na bayo. O ang iya mata, akakay po kaya. Manta internet. Si kakaya po karayay. Ikaw nga aron to recipe yan. Yaya mga kangay. Ayo, arom. Ako na nang tataanak yay. Ay kay bayay kay man ang internet. May sega kiya. Daw. Aw ko kaya mata bayay bugina. Kwa waki daw. Aw ko kaya ang internet. Kung na internet na sa mga karawon ka pala na ko internet. Kana ko type na the prophecy kita tatan promise. Ang internet. Ay sino ko na batiri kaya ni mapita pun 10 million. The site. The tabu ako kunan kunya yay. Teteten promise. Raw. Ni mabuti million na yapon ng dawa tayo. Too much information tayo. Sagi ko na ko, madyakan information na lang mas. Mataka nga. Pa, angin tayo ni karakina nun. The internet at the teteten promise. Aki ko. Pagintara. Joshua. Yay tetapoya sa nunika yay teteten promise. Nasa ko teteten promise tetapuan. Apo niya ito korek. Ay kanganagit. Tetaran na ibukin ka para na kong teteten promise. Ira kayo ang mawid milyon diyamat ang tetapuay. Ako na ang kausus na ko yung matara-tarata kausus. Pa nga ako. Anta ka na nakawak. Inanon tanan website ay kakakokuron tayo. Milyon diyamat ay anak ko yatani man matangkain tabong ngayon. Anak ko ni kaparagi mewya. Diba tayo ka para kang ikay pem? Ay, Korobu kaya na pem. Ay ako na yin. Kung nakaway, kung nakatinay. Inatugi ka ikawaim. Ika para tiyo amat. Man paya ka nurin tepay. Kita ang tiraanarik. Nakunura tiya suwa. Sakyan na rin na namatay rin. Yagi ka para tiaswa na yan. Tiaswa ka man naranarik. Yawa tanga diri manarik. Yaman ang tagin na. Pun ko ron ano na. Yay ka. Ako kuwa ba yay dadaan promise na nun te pyramidare. Yay ko bita. Skada ron na represents pa yasando kung tapoy kay. Ila ka demanda te sa kakuwa represents. Kora pa represents ko sando kung tapoy kay. Kora pa ko sa nang kuwa pa yapon kuwa pa kay. Te pyramidare dito. Are akakay na kuwa giyay weya. Ayata pun taon nak. May yay kakakuha yung anay ko bita ba't yay dededen promise. Inanon de pinamita. O yay dededen na nang kita kahan jo anaba ba. Nang kita kabuan pa. Tenan me kine sakita pun non nab. Anang unta pantabang tawan. Anang kare miyang nakumayak. Anang kakaibibis. Maninganingan non naba kiyaw. Sina no nila watabong. Amay so amatay ako nang hindi ako bataw ba nang ito ko detok
Niganisma, ayawari karandarin, tanani maya. Imena yain the BBA yagdogia. Imena the BBA ya. You know what I'm about yay? Oh, what I had to be my water tire in the Ganobana. Oh, yeah, go and uncle and uncle the took. But I don't tanani maya, and I don't took. What I had to be my over. Yay, I got my guy. John Matayo at the second, I don't know. And I don't took what I had to be my over. It's my man tagging and I don't know what I had to be my over. May you want to get to what I made than any my. What are it? I want to know you. Konanuri ba garang di garang na mais. Man na yara kato kora kay. Man ya kiro kon wo ta ate bi ma wo. Ya kiro tetuki. Buginda. E me mere ana tara tiamat. Ya kiro kon kora to wara pan na pai dia tai pai. Tiamat an tiamna ba yo. Sikakan matai pai mes ya kiro. Nora pan to wara karawat tiamna ba yo me mona. Oya ta tokin. Apun nagikuwawa ya datan brabe. Sa pura tata. Tani mamatandans. Pun sa kyaron ta pay para ya pun nesiruro na pa. Tatan brabe sinanon dirigay ga tinungwa tangane mabubuti dirigi. Ay nano na pun nang kuwa ta pay para. Te pay ara takin na pun korona no. Yay ana kon ta patoro. Dapong ngay. Takapos si patoro. Ayuri nga karagin na temen na. Au kurak. Ay karagin na baka bu si batoro. Ang kaya ka bu si batoro. O ya puta kam dun. O kita kakarungwa. O ya rekit desu apa ya ka ngay. Sinakakayaan sinara batoro. Sinabetian sinara batoro. O ay narukuan sinara batoro. O ay nang kamakura ta batoro. Ngayon na ba takabusian. Anday, ay yagi timateri pun si pamateri dari kinaraw si kay. Kim, anarta ka ni iritaman. Ngayon, o sabetia. Yan ang una ba dito ba yan? Tiyak karangwa. Pun hypnotism tiyak akin kanta niya. O yan ang una ba beti yan timatari. Amimi bari ako rubukin na baya bato. Raya kayo lagi na baya. Maria po rubusin na bato ron. Kurubuk. Ay yamen ay kay. Yamen ay kay. Maria ito ba? O kan siya sitagin na. Yamen ay yan. Irari kiray kay. Dita pora. Ari ang kapo. Ay mga manubusin na bato ron. Imena iya kuntin daw. Pas mga nakakarapan binibili ako tuwari minara ito ba imena ibukira. Yawera na pati tabo yun kay. Ay pen na pen man ako manda ko sa patro. Yaro ko tiyan siro. Dai ta ka na kay bay bayo ay punsagi dias wayo. Ayo yan ang makuri tuwara buwara. Yan ang makuri tiriaporo. Sinaki manen bay kay. Sinaki manen. Kuna tatan promise ipon kuwa. Wani bubu ati kibuntu bay para ati tatan promise. Oh, teki na kiba ruwabu ita kata bubu mayay. Yasan ko rubu kina. Arana pa. I see the buena. The percent. I see the buena the percent. Oh, ya ko ron ano pa ini kapan ikate yakin akin tatan promise. Arana no pangana ko. Bum. Yaro konto kina. Tutuk. Yaro konto kina pa yan. I see the buena the percent. Raw, kana I see the buena the percent. Sata yan ba? Perang ini kan. Teten brabe sa ko ron ano iya. Kama to ako wana na teka tiyaso. Orang ni nati ono magi. Poni mena teka ante ta yana ro. Ina nani pain tiyaso. Amen. Tiyaso tahu pain ka panen. Daina. Ake temanna. Konan tawaran tiyon na bayo. Bolsito wari karawat tiyon na bayo. O kami na ko na bayay. Detay kayo ang kuya kung wala ako nataw. Detay ay. Ibon na sa nalaga tiyaso. Ito ko di. Itayar na brabes. Kanawin yung bagay mo ha. Akipain ikaw ay. Bapantiyaso ang ay. Ay kaya na batemanna ay yaraw. Wala ko kawan. Di ko na kawan yung tiyaso ay po na nabaybay. Ake ayaga kindaro. Kalau payaya mamata. Kalau payaya tatan promise. Kalau payaya tatan kanon tatayan ako. Uring. Poringa itiaswa. Ake ayaro. Ake ayaro. Amen. Ay ko tatetoki. May muan bay. May ko sila mamangwa bay. Ay kaswa irik. Tiaswa. Ya kamanatari iswa irik. Ya tana bare iswa irik. May muan. Ya kia ko dia tay pa ya.
Ngai nai kasi matak asero kon tairi kayu. Eri nai ko tiaso. Ibe tie ko tiaso ba kono ngora tairi kayu. E kamena ko nta ko ngora yo tiaso. Ba kono ngora na tega manda ka kawak. Kono na to mara re betero adia bodoro. Te pura mesina. Ata wana tega betero. Taka wana betero to wana tegi butu bimeru wayo. Oponi ai no ra ya tega brabes ai tagi riki go wana. Ara kamu siakinna. Pagka tapo ay yota. Tetapo aro. E kaya betero gai. Ya iro ura teta en brabes. Ai tagi riki go wana rau. Kanaro ba ya ipoge ko swai. Wa warigi naron teta en brabes. Ai tagi na betero gai ba. E ko warigi teta en brabes. Ay ko warigi na kon dia witness. Matara gai. Matara peru. Sona nori bai. Si tagi ni bai. Si ko nori bai. Men pega sinori ni matara gai. Matagi na gai betero. Yai ya ko warigi na kon nan. Teten promise. Amen. Simmena ina non tero tung. Taruwa mano ina non tatay kayo. Sita kung ngayon pa yu takaway. Kaya iti tauray pa inura ko. Sa kaya tayo pa ina non tiyo namak. Ina non tenang ko na kung namak na tayo. Sinako na ko ina non tero tung. Sinako na ko ina non tero tung. Nikara ko na po mainok. Ayos dito yung kain na inanumi. Ayaw na tiyak atong naman Pedro. Itete ni kang ayabay. Irutong itong yung nabayo. Nikara ko na po mainok. Ako nura naman tibentay. To imahindig dera. Imahindig de singaro. Naroon na tiyak na tani karakter man. Kasi doon tapay tatayari. Sway no matan no mata. Sway ura matantay. Sway po mainok. Sway tapay na mainok. Maka ngai teta kayo ni karo ko e po mainu e tapo na wa mainu ko ayuta tiota me mainu yos tai e tagin dai kai Pedro te teten brabes in a kota tai nararo tong na bayo sinako na kong kayo sakya tai pa sinakya me tagin na Pedro pa sinota kana ko teten brabes ayo kana suara ka teten brabes ayo kana no pa siringa oskanna oswara kia kana ro Ito ko Pedro ba? Inakos tiyota. Meron ka sa punit dirang kiyan na ako na kung gagay. Wakamen natatitetan bravo sa'yo. Wala kaya dirang at makaroon wabi mawad ako ito bimayso. Ana no sinako dito ito wana may bako yayako ba? No! Ito akin nakitatan bravo sa'yo. No sinako dito may bako yayako ba? May bako ni yako ba? Pasiteman. Yak! May boko ya Jacob. Nano na kanuan ni Jacob. Nano na kanuan iterera re mga bitagero na ako yay. May boko ya si buniterera. Enosin ako. Dito ini ngay na yo. Sa tamo hindi kinti dadahan brabes sa iyo. Meron doon baram kam ginaan ko ati. Baram arite brabes. Ari kabuha ginan no. Tuwa. Ari para ka. Pero na kon karyan siya iterera. Ang kiyan ako. Ay, na ginawa na ng Diyos wa. Ay, agi karoon siya iterera, may kakapayaya. Ay, makuroon na natin kakapaya. Ngaya, ayusin ako. Aswara kaya. Inanon tataya, yung kang atatayakan. Anino sinako, dito na. May boko yaya ko ba yaman? Raw, Yesu yakaman norak. Yaya kakamin payara Yesu. May Yesu yakaman norak. Datatar promise. Ina wata nga atari kinna ko imanare kaya kaman nora ki Yesu. Hera pa. Tapos para. Ina pa tatan promise. Ina pa Yesu. Pagkapayano na to ko ayon. Ina sina ko may bako yaya ko pa. Ina sina ko may bako yaya ko pa. Tetay to wana. Oh, wag tanda ba ko. On kiya kamata pa yo anunuri ba o anura na patito yayi wa ta kinagay. Awan man nga may mainuk. Anang ginawa ng kakaya nung waray at dito iyo at tegi na kipanosin ako may buwa ko iya ako ba? Yaki ako. Tanda ba ka way kay? Ay daan ako dito yan. Awan ako nori ang kaya bungyag Yesu ibeterem. Ang kiyara ko, ay katuro mo po na kon sinani Yesu, ay katuro mo po na kon tiyoto pa, ay katuro po na ko yakan Diyos, at pondo kon katuro mo po ay matantiyatay, at meri ay Yesu, amen. At pondo ra Diyan matan na riyan termauriyak. At tuwa, at ito'y, ay aswaya iterera.
Amen. Ayya kya kora. Tukuwa ayo, okay? Ayo tukuwa na riyan suru-suru. Sinariyan ka suru-suru. Pon Kristo, tayo yun nga ina. Pon Kristo ay nakota, nakota, nanong tayo di kaya. Pon Yesu ay ang atiyota. Kita sa atin, promise. Naku ilan, tayo di kaya. Kaya nga aran na. Aran tabog yayo, ay aran na ba't ako asus? Kaya nga niyon eh. Anak ko si Yesu Kristo. The revelation of Jesus Christ. Siya kita bugyain. At ako naman, iyakay na kita bugyain. Iyakin daw. Yung pananon teteka ka. Ako si, yapon to siya. Kosya. Kuan veo. Kuha ka na kuha roki na. Kuha ka na kuha rabuna na. Iyatak. Iyari kita bugyayo, wata bugyaran kakawag, bapuning hayarohin kay. Ay ataki ni bayi, katanani ka pa na ano pay. Hindi ko na bayo, sarang ni kapay, ang ere ka sumuran tayo kayo. O kawan ta ko ba to? Iyakin mana na to kang oray, mana na ko yung. Babugin na ba, tangin ko tuwari, itagi na kinta tayo province sa'yo, bako na tayo. Punta na kayo sila noon ko tiyaswa, ibugim. Pangkuya na ama ta tiyaswa. Ngayon na nikapan, ano ama ta tiyaswa, epanan tangiri na nikapan. Payagi ima ta tiyaswa, ima tibugin tantara taga, pero ari, baka kapara, kita wantay tayo, pero stays kabo, arokya tao, yak! No! Emate Yesu, ibugim, ibugim ni kapan. Si tawa na ngayon. Imatan tawarin. Yes, ani mati. Benar sa kami araw ay Yesu. Ay na para. Titangiran ni. Ito ko na daan ako si Yesu Kristo ariangan na Yesu. Benakosan na kuya na turo. O ito ko daan ay kapay ay kari ay paanaweta tandoro. Pai kay sari pai na kaya ko Yesu pai ay kari ay paanaweta tandoro. Anaweta ta. Do kana mas karawani mo te ka wata. Wa khora te ka wata ta. Ya kita pura ni ka ngai. Wata ta. Ya pura pura ta ya chicken the clock ya chicken. Payakan detaya nang ukiyayara sa kamaw, amen. Yakan no ki Yesu. Ariam sa kamaw o sa kamaw. Ira pa Yesu. Pangayas ka matapaya tayakan ng tayo kayo. O sina ka matapaya, tipuy mawa ta tayo. Papuki na pa, karibiribit yarayo. Wawatan na to, orang dapat, karibir, aram Yesu. Ipon ng karibiribit yarayo Yesu. Tetapuari yay tiko akiyay, karibiribit. Ano na yakan, the church in tatayayo. Aram temak, aram temau kita marung, aram temau, amen. Epanes, amen ay ni Yesu, payay kan ni kaman. Ya kaman tete an promise. Ay anasina ko na rayo amatay ka, apes na marisilis ko na ando tong yapatanan matas. Anamet, ibugin tiara Yesu. Ako kuray digin met, nakon na anangan ako tukwa wari asan digin. Ayo takanta nga yang anira Yesu nda tayo kayo. Ita ko Yesu, punna na kosyo si Yesu Kristo. Pun karawan katapanapan naman, kamay na ina, man kakyasa, papunna na kosyos. Sekya na kosyos dero, sekya na kosyos tabodan naman tatawa, sekya na kosyos joma dariya tatataman na sek. Anak kosyos si Yesu Kristo. Anak kosyos Yesu Kristo. Tamakoro ano wabugin mauwan to kasi sige ba na tabugin. O ito na ko kunatay ka bete kay raw yaki ka bete tete kay yaki kainak yaki ro kanak yak siud. Yok. Awan na bugin sa takarwa her kay takarwa to mga kapanatay na takarwa ko yo ay mga takarwa ida takarwa bubugin na ba ita ko Yesu sina ko sina takarwa ya amen. Kunatay ka bete kan brabe say kay ira para sinagi ka bete kay. Ta Kristo ari ang takosos. Iya nga ko na ibugin na ba? Itangiri ko ba ko natanan na amen. Itangiri ko ba ko natanan na. Itangiri ko ba ko natanan na. Erang dapat dahil kayo. Era pa. At Yeswa itangiri ra. Pasinakari kaya tiraw na no. O asinatukan ka irun mo yan Yeswa. Yon to buwaga ka na. Puntirang ko meron Yeswa na ko ira. Ay ko konos. Dito po tuwan na matuwan. Ipon na nga. Yesu.
Yangan Yesu, yangan ananera, yangan Yohane. Harati sa kasus. Yesu yangan ananera. O tinakaro ya tiyan na matatakan ni katapugyan. Tiyan na yangan Yohane. O Yohane kakao na maging Korean tibuk. Ibukira. Unora Yohane ngaya tinikira na botoro. Iboko ya botoro. Ay kasi kinaya ikatang ano maguman Yohane. Ngaya tiya botoro takapen na papakimew na. Pabukin dara sa akin tayo, Yesu apa na tayo. Pero ito po nubukin na pa yan ang anak ito ko siya sa takapan niya ayo. Dito po rin ako yung batamos. Sa tarong unong unta yun. Yaw naman na yun ang dito ay. O ito po na ngayon, tas makura batamos. Dito po agad pa. Sigara para berestes, pangayan na para sa kukuha, ara witness. Aray witness pa yasa na pando kung dito po ni batamos. Hirap. Ay, yapon kuwa. Yapon kuwa. O yung ilang presensya ka para pala tayo na pa. Ang indanan ta ba naman ko na Iwane ay kakindanan ko ro boga. Itata ay may siguro ko ri alante Iwane. Tapo ay kamais. Hindi ano ay. Ya po nang ke arante Iwane. Yay na parang titi ya Iwane na puto numane ay menay kay. Ay kina. E marwa kay arara na kiya. Ara sarana ni arade ba Iwane pa bugina ba. Ikakati ke tapo tro ay. Ikakati. Yay tinakuha yang anak yarang kakawak. Ito ni Yesu. Inora Yesu tiyo ang kita daw tayo para na. O kamera kaya ni mawata nga tiyo amata. Mane, tiyo yan. Inora na tiyo yan. Inora ba Yesu? Gari nga na ba tiyo amata ripera? O lagi na ba tiyo ripera ay banga yaron kunin titiya wari ka war mo. Tiyo na panoran. Ikatulong po na mara sa kamera, ano uya Yesu, tuwan na ro ka kita tamane. Ikatulong po Yesu at tiyon na pari kagay. Yak ako na tiyon. Enari inara, akia ka po na kuwag ipay na sa kamera, Yesu. O nori na patara lagi, sisi na ko manwawa na ko manipay na sa kamera. Ni bari kagi man na kayo mga kaya, mat, tiyon yan. Tiyon yan. Enori ipahan ka pa na tiyon. Enora Yesu kaya kita na tiyon na tayo. O yata pa ni mamaga, manuwarag. Ako karo. Tiyon na pan. Tiyon na pan. Mayro. Kanay karo kong taran eh. Erang privilege tiyon. Ipon nang kapaya tiyon. Nuri pahay kayo na pan. Nakapay para. Iya kisita akin na tiyon eh. Baya kakapaya. Ano po nara na tayo kay Yesu? Iya kapaya na wari kita kan brabes. No. Korare. Yan the boat ay. Kami ang marwari. Ang kami ang mata ko na pangalan ang marwari kaya. Iya kapaya na wari kita kan brabes. Ko kapaya. Iya kita kan na. E punta tayo Yesu. Ko kapaya kay ko wari kita kay. Ora sikan. Ora kanao. Kung ora. Kung panaw. Kung panaw ay kita kan na tiyo na may Yesu. Ko kapaya na. Ata katanunga, akala kawag inibay ka Korea kipo kung tiya kay. Daw, threefold blessing. Teka kapaya, tinunga mauro na. Apa nenda kilom da tayo kayo. Kanaro po ko tawa da tiya kayo. Ay tiyakin na. Ay doon ni Yesu. Nakoyom da tayo kayo. Sikunan tiyakin na matukuwan ko. Patiya kayo kaya mak. Ako na ni bitameom. Kanaro po ko tawa tiyo matangya ko nang buwakak. Ngay, edan taratangit. Tiyo matay nang buwakak. Banda kakim ngay. Yasan tatakarwa. Tarataya kayo. Tapoy kamais. Yasan na kanura kayo yasan tatakarwa. Yan mga yun. Tapo ka pa kang atibiki. Dito pa tawa na. Ilalagin dito po ng patawa na ibiso. Yan mga kautag. May nanundakanin. Uus tarataga ng atit sa tapari. Yan nga taparo. Juan. Iko na ni pisiko tiyaso. Iko na ni pitay na patiyaso. Kaya ko na ni pitay tiyaso. Ako wanggi pa kunagin na pa kuna. Kuko na. Paya makatataya kayo. Ay puntayakin tayo Yesu. Matiyasus. Yakapaya ni wari kita kayo. Yakapaya ni iyo. O akapaya ka na. Kawakin. Pay kakuri. Bukong tiya kayo. Pabukin tara. Bago na ba Yesu. Bunyon pa ni kapan. Bunyon kaya tiyara pa tiyon maka. Ano tiyara pa tiyon maka. Eh. Nakon takapan niya naman. Mahimuwa na. Karakwatan. Yesu. May tiyara pa tiyon maka. Yesu punta sa kakwawa kakuha ni maka. The faithful witness. Waki ko na ano ni makinari kita man. O ni makinana tayo kay Yesu. Tayo ni makinana tayo kay Muhammad. Ito ako lang mo ni makinta.
Ono makinana tega Yesu. Papuni Yesu wana sinatatakarway. Poni Yesu wana sinakaburay mo ayita. Pena pay tega ni kapena ikaw sinakonteri kay. Yesu po no tanon na pa. Yuta mere tatawrayo. Yesu ikaw tati wana makonura. Yesu ya kamen kan tutuwak. Tapay parang uang ke ilang katagi karapagya. Kapuya ka ki oiranak. Isiri-siri tapay pagin tapay para. Metoki. Ya que porque te puede parar de ponte que na Yesu pateka na. Ayanta ite ama te kuna anurua. Teka ni Yesu. Punna ke. Imetuanga. Si metuanga ngayon. Si punna ke kuna anurua na teka ni Yesu. Yesu ponte sa kari pa yaman damaka. Sita tak pa Yesu. Poni Yesu na ba. Akari ke boy. Sa ginana pa tayo sa ko Yesu den uru demasa sa ngai. Ay si pa Yesu ngayon den uru demasa. No. Ay kaman ngayon Yesu ma Yesu tatama. Kaya soy kari bahay. Ay kaman Yesu yan. Meron kaya kaman teteke na yipera. O ateteke na teteke. Si teman na Yesu, teteke Elohim. O Elohim. Yesu. Teman teke man teke. Mais. Nero kaya teke na yipera ba teke na Yesu si teman na ataya ba. Yaya mais inanun na teman. Amen. Yesu wan bonde si bunte de yer kamatiak. Ake ya san kamatiak into na pahiwa. Sinanga meura na kohina ba. Sinakatani ro na ba na. Yakia papun si temen na kamatiak. Mero ya baurung ke e karawan keta te pai eri na ko ya kan Korinto. O e tete temuan makorwan. Ani ni Korinto temuan ni Korinto te makorwane. Tuwan o tiki puan wanu na konde bima. O e tete baurung ko na ko ya tan mga kati group na tan kati keng. E mga puto ko rosu. Denon te karesa. Ay kanga Paulo. Kaya kana roan kipa, kaya roan Pedro, yay kana roan Pedro, ama kaya matin Pedro. Yay kana kam kaya mga iba ko tong Paulo. Yay to kaya ngi dari kini Yesu. Ika mati kita Paulo ibu kimi. Toki tongo. Ito kita ngoro tong Paulo, kata Paulo kama tata. Saki Paulo ay lang ngegen tapay para may sokoro bang tapay para saki ngay. Saki tentara tagay ka para ikay. Iyor korobu kay yer. Saki ngay maantay Yesu. Ane takuwa taruwa mano. Saki konan diyon to warapon na napay. Pun singa ya kamatiak ibugin nambore. Pun singa ya na kamatiak ibugin na ubor. Ibugin na rabura ni kapan. Pun si teman na tiyo matanda mati ibugin. Pun ngaya dan samusik itaka yes. Ngaya the judge, the righteous judge. Kanaro na ba tiyo mata at sa kabuwi. O na ba tiyo mata at samus. O kanaro na ba rorom tiyo matahan. Wakabay. Papagin tala, ay, punte favor ng bakari ko kan, pare po ni favor ni ko, bagin ako. Kuno na Yesu, ano ba yan po, makala po kayo sa kayo ni Yesu, ako nga naam po, magutam ni kapere karawawata. E po simay ko Yesu. Ay, kung na ni kayo sa kayo ni kapere. Ni kayo sa karam naman ito musikitek. Hindi ba kung nakikinig hindi po, babagin na. E favor ko Yesu. Yesu bantaw yan ang inuwan, dito pa yakakawag ito. Ay kan katitirihan tayo di kayo. Bukod pa na ko, ay kaya santakin, ayo kanot to na. Pa Yesu itakin na pa, enangin bangok. Nanayano mata. Nako yun. Ay na para. Titaya kayo. Pa Yesu, iyaki kasukira, pasinatini papandiyon na bayo. Ni karakwa, ito kimeuray kaya, sa pahay-pahay diyon na bayo, anang mga risa na ko na sila masipura. No. Yesu ina mga kibugim. Ay bugi na ba kaya na magyakiasan. Ni patetin ako. Asan mo sila. Ina ko na ba bugi. Tukura kay karoy. Ay kasan nga mew yan ako ni Yesu. Hasta karway yan datayayo. Ito, ami pa iti ako, materoy, meron duwara po niya, kay, o yayin ko, o yay, nanarok. Raw, tinua the time zone, igay. Tinua the time frame, igay. Tenua, tetay igay, emena iya Yesu. Emena nareng ko, emena nangka, hindi po ngay. Emena, in the future, tetay yan ako. Ayan tayo ako na namin ang tapoy kan. Yururungan ko at karagay na tuwari katafila sa dayuta yari. Hindi na buwari. Iyaki mama tayo. Tayan karagay ka. Awat tiyak kami sakit tayo ko. May Yesu ito. Wapon ng kuwa karagay na ni Yesu. Papunin nga yarim ko. Papunin nga kayo. Ano ko na na. Puni Yesu wane mewe. Eso na magina. Papunin na ba mewe tira Yesu. Yesu waran ko. Papunin tala. Papunin na papunin yung mga yan. Matatama. Mangki asway karagay pa.
Geswa ibigo ko wag dai mana makai na maitoy. Yesu ya kamane mana igagiro. Yesu waren ko. Sinang kanganak yun makin. Buri nga yata Kristo ay naro ko wo tabun tanga adir gina ko. Ero ko ikai bugin namburi. Buri nga yari sinin ta kay pangak. Punti Yesuan. Iyay Yesu ungkuan. Punto ko wa buni ay. Ami ba ti ako imatiroy mayroong tuwara buni ay ingkay. Ingkay tira nanon na ingkay. Raw ingkay Yesu. Apani mau Yesu. Akiri ni Yesu terwani mate. Kwaki ko na nora teri kana ko na noria. Ingkay kawagi nakte te sepauka. Are mena ya Yesu maakia teri. Ya kawagi nak maakia te pa ya kawagi ay. Ya sana ko karaw te pa ya kawagi ari. Tira patare mimitong. Are maka. Are Yesu. Heki menan tiwan na bayo. Yay to kora kaya ako niya o karina ya founders maya founders ay pun sukuna ba Maria nderwani meten debong ay may Yesu akerina esan wala kino karo ani Yesu asun makin kana ba soni makin ipai kasu kumian de wana bayo kete pa yan kaya sila mga pondo ko na bantaya kagari sila mga rigina pa bayaron ring ay may Yesu ako yakim karina okay. Ami pa diya ako yung materoy, mayroong tuwara po niya hingkay, o yayin hingkay, o yayin ko, o yay, nanaro ko. Tira, nanaro ko. Yesu, enang mangok. Enang mangok, Yesu, nano, Yesu ay ituk. Yayin ko, ang kikarikipay, imahin na karikipay, yayin kay, yayin nanaro ko. Raw, unta tayo di kayo, tayo na Roma, patuwari naro ko nanay ko, nakunda mo yung ari, meong kay. O, enang mga ro, unta tayo nanaro ko. Ay, Mayra. Ari tekin na ba? Ewe ako. Ito na tayo kayuanin. Ikaw makarikita ka nga, the sense of agency. At ako tatakan, Noria, nangin ako may manang. O na panimatan, Noria. Daw, yan ang ito ko, Yesu. O ang tatayari ko. Si Noria, kain main ko, kain Porsche, kito, kain Naigupita, kito, kain Vietnam, kito, kain Europe. Yan ang Nora kinapay kiribas. Yesu ang kanayok. Enang nako may manang. Anak pa ni matan Noria. Mataw, mataya, matara ni kapane. Sinapanan Nora. Yesu an nga narako, amen. Enang kakamayaw de tayo kay, ngay kang hinang tatang de tayo kay. Kan ka suru-suru. Paya na pundo ko. Hinapon na ko may Yesu. Tako siya nga nila takanta nga matanin ni Korea ba. Sinakunaan kahit arati ngapong. Nakimako. Ana sunod na makaroon ng mga koses na sa Maria ikaw warere. Iwan ka para tinila ng buk. Akamimi. Yuro nga tinila ng buk. Kaya kinang yun taniro to makuro to bimauwa to kiburwayo. Tanira. Kaya nga nagtimiyari o te ka ng bunga ka kayo. Tanira. Iya suwa ng kundi. Tira pahi kay tira bay kay. Iya suwa nga kinapa tanira. Kararo ko tanira na ako. Para ro te kay patay tutuki. Inano kayo nung tani rin tatayari, ari kayo nagya. Me, iyakan na, ayaro kung kayo tayo na ironiwan, takosos. Ay, ako, takin ako yung, anak ko. Irap, iyak isu ko, nsiyud. Iyak isu ko, ni kayo na kitubok yari. Iyaw ki. O, ano bukin askaw ki, sa takarwa yan tatayari. Ano pa ito wala tayo, katakain to kayo nung, desibo tatay, takarayro aki, matikarin niya ki, matinipo aki, matitaw teka. Nakitutok. Panaya to kuraga kaya kamewak. Anang penen nanini, nepo to wari. Ngaminap, anak mo ko mak, ngay kanay ko makinap. Sinapanin na po ya, nepo ngari. Hallelujah! Payawa to ya swara, amon de maka raw, yung maka, to ya sun makinan. Ano po ni Yesu? Sa kanina yaron makin, kasukuhay ron. Sinakita mo mata, sakita mata pa yari gila. Sa sikahan ita, arat-arat mara yung nakuntuwari. Tamakaro yung nawa, tamakaro yung Yeshua. The cautious. Yeshua ka ni kinaya ka para nakuha. Kituan na imintuan. Arang kakamaw ka naman bahay. Dayan ka ni kinaya. Tiyan na bayo. Yero ko dit. Tirawawa tayo kura. Mayo, sakit dokin turong. Punay kaya ikaw ko may buwakong takarawawa tayo kura. Tukura kaya kaya sa ano sinako. Menta ka angangay. Tayo na raw mayay. Pakunang punutak. Kunang punutak hindi tayo. Kunang agimag. Kunang magita matabay ito na. Pabukin na. Punti bukim. Tuwari kwa sa nangameong mo bukin na.
wasan nangamtay na ko inagi kuminan tiyo na bayo. Mga yayame man ay nanuan na nakanto kanuwa tiya so awatoro idaw na ni ngayna ni bong ni mani e pena. Tukura kaya haki kami unakin tira awat pa. Ako na maki tukura kaya. Ang matuwa-tuwa yun maki. Nung makinan tuwari tisa kamewa. Ay parang. Tamakoro anuwa tamakoro ruwaiwa. O akatangaki bun tayan kanganga. Bun ta buwaka. Bun ta buwaka. Bun ta kanganga matirawa tatuwa na iminta wana. Anang penendok. Masaki ande tu kinanap. Ikatangaki, ikatangana buto wala ta kay simen. O ayu ay sipatukina. O tiyan na ta kay simen ikatangana bu. O ari kibana ikakora ikarawa wa kanga yiri kitu uya yon na babuya na uya. O uya na Kristo. O ani na uya na kitutuki. Daw ayu to baya kakawak. Takabani ni buwari ay buntu wari nang ino. Asa taninga yang ngayon tatay. Ay rakam na kimare rin. O kakura-kura yung gamin, nun makina ni Yesu. Kaya kano ki Yesuan. Takosis na makuro matenua tipi mawa. Ayu buntakan teman na dia wera ke maitari. Isua suno tangaw ng korona. Ayu tetaya ng mga nura kaya tetaya ng ngaki kunan bubay, ngaki kunan kabubay, ngaki kunan buy and sell online. Anang ituki tetaya. Unang mga riyakin natin, tekan teman manampan na manawari, unububuwa, unubuwa. Ay kay makurun to koso sa ikarang kakawag, sinarinan na, inanon, kanuan teteten, province, kanapan na ilura. Mayo, tepaya kakawag, disang ranta ili kayo. Oy, tara-tara na wanurya, tinang main na. Ngang ko tinang ngaribuwa kang kimunta ili. Okay, ito yung kinagigay, tinang main na ng kos. Oy, taka teman na yon tinang ngari ayaron na sintiyomat at seta na sintiyomat. Oy, ay tipa unong wea to kura. Yon na suna. Oy, ay tipa sin koro wita. Inanon bayna. Raw tira yosi kay Yesu bay pun siyang ayaroy sa tauteka takay sila. Ay pun kay ayaroy takabanin sa tautek. Ngayon ang ito kung tayat yon na bayo. Emme na tipisin koro wita inanon bayna. Iyakin mo na ilong teman tekan diyan na bayo. Iyakin mo na ilong tote teman na rin sa kailin di karisag kitong tubutan naman diyan na bayo. Memme na inanon pa ni Yesu. Takapanin tek diyan na bayo. Amen. Satanas hindi matano po ni Yesu. Ilang kakawak Yesu wani na nun meor. Iyakin mo na takapanin tek ilong teman nimme na ilong ni Yesu wala sunumakin na ngaylay kayo ni kapane. Ay kasi ngurate ka nang tatay kayo. Monte kakawak. Yan mga man ko atak iwan na ito ka na kay Kristo kung nakitatan tamakuro na tabi mga noa. Takosus. Tabi may suwa. Enura kinakanuan na napora yung tiyang sinakotopan na ako na menumaneban diyaso. O kangay, yes siya! Daw, ayu ay takabanentay. Ay ataya kinakititaka, it is finished! Temuan tayo sa dati tayo rin ako yay tataya na ba? Yesu, nga sinanta kayo bangag, nga mati, takabanentay, o yan nakabanenikin ay bugim. Bugin nambure, bugin nambure. O kangay, tamaw, yes. Mante tayo ayu, inang tayakin na takawuan tayo. It is finished. Panang ito ko, takamewa at takabanya. Inang ito ko nanay ko, yakito kinano ni Yesu iro. Yakito kinano na kisimet ang takay bangag, bugin nambure. Iyak ako rata kantang irayo, iyan ang mga pundo, nanay ko. Nguya na sina. Tiyay na mataman. Na kunuya na. Yesu ba na yawe o yaking-king? Takosus na makuro tabi meruay o Yesu ba na yawe o yaking-king? Kanaro ba ko rin anong dakangang ang tabongay? Nguya ko rin anong damako matanano ko rin matiyaki yatay bayi ka anariki na kung tatayan na kung tabongay. Nguya ko kaya tatapay anariki. Tara Yesu. Aztekin nan. Tara Yesu. Kunora Yesu. Iya taron diri back. Madesinan ko aki, madukungtak. Madapawari aki, bugin na bayabon sa nabandinan na. Ngayari, taytang, tayo na no kawag po to, utang bayis panggoy. Ako nagtabiyakin aki, Yesu, iyakin mo nang tatabiyakin aki eronan. E kahit taray, merakin ka pa na ikamais. Ibugin mo, ibugo. Apon to Kristoan na mga akin. Dibong tawa na, awari na karikakarawa, abo, mo nabe, abo. Dibo to niyangon, tapay parayo, ang dadan brabes, lukon to sa kameo. Inangok. O tubog ya takosus. Iruri at biro, manururi at biro, ayakanok Yesu. Hani to ko waro.
O ita kuna teka nang karauna no. Kanaro na bangko ito amata kwa senda wawata. Ngai tame wa eveni kai Korobu kai. Emena kai tame wa eveni kai amet. Angke emosira tame wa ngai bundo ta kinta no kawa kai bunna ko. Ino ko ite na kon tesu ibundo ta kinta no kawa. Ibundo ta kinta no kawa. Panta ya nagira wawata kana ba musira wa kai na sinunuri ta yan ka to kan Facebook bundo ta kinano ko inte beta i comment inte beta i like. Inte beta ya kon ante ta ni ka wa ipa. Iya ta tengi dangi dan merak. Ari rin nanu akin ta yar. Me ka merak. Eka merak. Manura na teka tesuan. Tamakoro ruwa metu kono teki buwa. Rawa kung ranta iri kayo. Oy nakapani ran ni metaya tesuan ni koi. May metaya. Amen. Ay na para teka kay. Tesua enakawaran ni metam. Tesua enakawaran ni metaw. Guya kung raman. Kung raman mo yung metaw. Sa dorang tirawa teka kinay teka kinayo. Enakawaran ni metam tesua. Yaki ko na ni kayo na teka tesua. Oy nakiyari kita mati. Oy nakiyari betul no kawa ki mati tang mati merah ki ba ama unana ko bai rimo. Hai na para te kai nano na ari kini mangai ngai bai kai. Anang iti kin nakia. Ai ya ki bai ni kawai. Bai ya bai ni kawai ti mati no kawa ki mati tang. Ai ya ki agora ke tengah sinang kakasuran mati mai sakata ya nang iti ki bai ni kawai. Depa ya mani. Irun tu wale kari kata meu. Penangangani kata meu ya bo ana sen magina. Noria ya makaro ipain ka pa papai ning kai payay kabo. Ira para. Tain de bukan ko. Yon buridan kawon bukan yon. O yer ko nan nuani ki pa itla. Yon ta kawaran dan no ya kay ninin ka baka boom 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 boom. E pondang ni ka kamago de tay. Araw tao siya kaya bakala kaya ako baka na ben uruakin rubek. Nakira kita wag. Aura kita na announce. Ada ba tahu kaya bakarak? Ay ruruan tiap. Tipu bunta pun kapan. Ya tayo kinakingan tayo kan titanga to wana manasiya. Woman man ni retesina to arata karo at man na sinatiya ini awurik. At kata na penon na yaus. Gesi pa kana ba to bom to wana. E baka ayapon makoro wana ban ka waiter ayaus ari. Ayapon irian ako na ban ni retesina. Idea na ko na manasin ang mana ke woman. Ito kira ita karo ayo ba meo manasin arti ay nerwari. Oh, apa ni pinako amatan karabayan tetapon kami naman on the bomb shelter ina no. Oh, ngayon pinako manasin arti ay neyo. Parang nga ori ini ba. Yaki man no mga amdaran ba the bomb book. To ngayon sa kimeo tayo takawon ba kana ko ari biso ari ma. Ibon nang kakamago to bomb. Saya nungu karbo tawana karbo ya gimara ngaya aku ina benano na mayon dia pa ya bunang ka kami aku to bom man te payari iri to suwayo kaya amin ya bunang do to nanon ta pun kami naman to bom ata tay na yo ya bunang do na ako ya ta ko na damana daddy ya kire ke masu iya pun ta kita mako ay ta ko duwar ta karon garawa nanon nasu tay rama pasama non ta payo sameo Samari. Ya gitu kina nonton tingin na iyo. Ya mga dati na kon damana. Daddy. Ay kaya na ko ba inan diro tong. Kutan na kaya ko kay taray. At damana yo karawan no. Ing nasu karawan no may pun kay taray. Ay taray ko. Ya ra una manon tingin na iyo. Ay ra una no na. Awa kaya pa mani na ko na mayaki man na mani na ko na ban mesu. Detayare. Detapon kami man no bom. No! Tetayari amdara bom, amdara taka ngarang na may sinom. Tapong tawana ko kaya tapong tawana. Oraw ring apa Yesu etara-taray ko. Ay kay tara ko amen. Kay tara ko Yesu. Kay tara ko Yesu. Yagitan nako. Kuwag iwan ka kaya, kuwag tarabon na ko ina. Kuwag iwan amen na yati Yesu. Yesu wepon kay tara ko ay tara-taray ko. Betangiro ko. Ay na para Yesu. Kunakira rama. Kanano pa yain ting dari kum. Kanano pa yaruruan tiapa tay mak. Patuware esa ni mati bugum mare na mangokin na nay ko. Ena pondo ko nanay ko. Ako na pun nakikuha kinapatutan. Kunaki man kana patutan. Amen. Yak ako ra taga kintangira. Anya na tangira Yesu na ko irantay kayo. Ay ta ko na taga Yesu. Kanano na ba kuno raw tangiran. Kanano po ko ni kabuo na bantangira ina ban na iron na itangiro ko manano ni kapan.
kukurana pen bun kaya kana pen tayo kayo. Kasi ni pay munggoy ako menagay ang kuya na kungura online. Pakutawra na nga ni Yesu meom de tayo kayo. Kasi ni pay. Amen. Ay na para. Yesu an ni punur ko. Dito pa nang kwatya yay pay. Yenora na nom. Ay pus may ko de tayo kayo. Pabukin na pa puntang iridan ka pen. Teswa na karawa mo na ban de bung tuwan. O na ko na ya no matay ka ko on mek. O nga itangiri pa sinapenin men ante tayari imanya yu ki Yesu. Ande bukina asimuan dakarwa yan tayo kayo. Ba itangiri kain ko rumun ka pen o kain pa anda ya o tarawani ka pen o kini pa sini ka pen. O to kora ka ngora me Australian tayo kina bayo. Kan na penin tawro ay mind kin ante bongari. Anda penin ka payak. Tayo kay. O Teswa na roni kami. Amen. Teka Tiaswan tayo kay au kanta nga spenen kakawong roy o ni meta roy. O Tiaswan nakakapayay ni kiran na wa kay mina. Namuan tayo ki. Ya kay meta puwak. Tayo ay sa pusmaya. Tukuro bunda nene. Kana ko ni kora. I mean ni kora. O sa pusmayan kami na pa nakon naratay pura warere ke. Ara kam isira yan the tents. Yon the bono. Ngay ramang kami tayo kay. Nakamungo panaw. Minte ni kora. Sa kais po na pen matamtamon mo yon tayo kaya ke. Mendara pa sa pusmaya ara sarili men the presku. Pakana ko'y kunaya tenikora. Tayan tayo kaya kung ano may suroy ni miroy ni mga ngaroyon. Tayo kaya mind no kinikakim tabaro ko mga ngamay. Mendara pa kain sarili in presku korobu. Kamana ko may tayo. Hey. Tuwan. Hey. Hey. Tuwan. Hey. Tuwan.
Inano men Punano mo Kanayay dikite kawayang Anatemang koiro Pero bawat ati kaway na karewari Kanatawe kaway Panakagori mekino
Berapa ibente panani kai tahu an karapara panakon tuwe are pon wente meu nangana kira tetai dikiai are esa kataben agi kau kan te tapon ka para ai kete stage ai bugin te kare sa panin asa ke singaya me tira ke no mona kinna beta ka para te bi me awa tetai dik terung-urung wai ka arangin kakawa ki bukira ai bugin jon na be ari ki kidi be sa panin sinipo to we ya sapan karapai kami era kam time tuan roni ran de sira epon mo me yanara tenche yon to bono on tapon ako kam de siran di online tiya so nakakapayain kami memi usus sa mga penen kais po na kon degen ngabong itirani su na wakit to won jenene aya wakina be ni karokwa epenen muantai kai to tana idemena to tana yante bukina ikariay me na kon ngabong kanne rakanta ni nga nanang muantai ri kini para na kon nei kamdara pa nami toto na kinano sinakay ni dante tataro asaray na pa na kon naraparante met mo ngare numoyo ni kabuki ni meroro kampasin dapat sa kainira dante tataro tamerari karawa kurapo ko itaw ay puno ko when the program when John na bay ako pun dia inte kinakyon tapi kakina ketya so tatay di kaya yon katua pong maisin tepung ngare ako na tekin nagyay. Ay sa pusiko, kakapayaya kaya aro kung tatay di kayo kaya residan John Line, Ronnie rin kapenet Joshua. Nukiri kakira, naratay di kaya pasan ako yung iro na si May Yesu. Amen. Kampasin na pa, sa ngari ki pairan kukuray pa, yata po na temuan tayo di ki. Daw ki temuan tayo di ki, tebi mewa tatay di ki, sa mga kais po, naratangin na tuwi, anak ko yung rekending nga po tayo di ki. Awara, sa penenday sa yan naraparanda. Yun. Marag. Kasi sa karayan kangay tayo. Kahit naman siguro, mayag. Kami era kami sinan John 9 sa kamalitan ng pagkita. Ang kapwa. Ano ka naman? Tayo din. Sa pusumahan kami na kung tayo mo na. Nanda mga tayo kayo. Tayo mo na. Tayo kayo. Ako rin kayo. May nailaligran. Tayo kayo. Wala.